Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayod kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglauma, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Og karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo. Labi pa gayud nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Og karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pa gayud nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios.